presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Ngagun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musiga. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Salinatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hi! Hello mga kasama. Kiniga po ng inyong Kuya Joel Bensi, kaubas akong partner Randy Tayad. Mangumusta kaninyong tanan. O sa tanang mga kaigsunan mga kasama. Awhagong ko kamo nga mugamit gyud sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated. Sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kababay nga nagpatago lang sa ngan nga Melissa. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ria Arellano. Kay galaan, ang atong magtatampo si Melissa. Kini akong problema, bahin ni sa kumbana ba? Ang puto kung sa giutok ani niya, nga murag lisod man kay spelingon ning tawhana. Pero aron niyo masabtan ang akong sugilano, no ingnon ko ni sa pagsugod ang tanan. Now there's two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Day, Melissa, day. Nang Dolores, dali sud nga ni nang. Ay, pasensya ka na, day, ha? Musudjog ko. Ay, mao gani na, nga gipasulta ka. Naon sa baya ka, oy. Huwag yun ay problema. Unsa may ato di ay. Kining na si Konsihal, day. Si Miyot nang? Si Konsihal ba miyot? Naaman tingali nang natuog na naman unta. Ay, kuan, mohangyo lagi ta ako ni Konsihal. Hangyo? Sige. Kamula istorya sa kumbana nang ha. Kay lisod man og ako'y muhangyo. Mas may ginang kamog yun para dili siya mo balibad ba. Sige, day, bi, palihog lang. Sige, kadiyot lang ha, kay ako sa katuon. Dong. Mute. Huy. Sa kore, baginan lang mga nga di ko magpasama kayo. Ako ito. O lagi. Unya ingon man ka nga basta butante dinis ato ug mangita papukaw ka. Sa may ngito ako. Kinsa pa silang Dolores? Kanang lagri. Dolores? Dolores ba? Wala nga kailan ng ninang Dolores? Isa ganila. Sinang Dolores ba, katong gikuha ni mong leader sa Purok Otso, imo ba yan ang leader pag-eleksyon? Baka ganito, mag-ilis ako. Bawata, pagkapiha sa dito. Kape pagyud, ayun na lang, uy. At pagkapiha lang ko. Sige na, tuwaso. Nang, nialagi ka. Kumusta naman itong mga tao dito, ha? Ay, maog gihapon, Konsihal. Number 1 gihapon kay dito sa amo. Mo ba? Pastila, pasalamat kayo ko nimo ng Dolores. Kining, sa may ato nimo, ha? Ay, kuan lagi, Konsihal ba? Sige. Usulti ba, may katabang ko. Naibawag yun mo nga, di ko magmakuli. Ko naalang. Sa man ka, ha? Kuan ba, kap ka nang, kuang akong apo ba na ospital? Sa may sakit? Ambot kay gilantan man to. Nya, muto na kaadlaw ang hilanat ba? Maunang kuyawan ko kay magbalik-balik ang hilanat. Uy, delikado na lang. Maogyod. Ang amahan ra ba, ana, ay kuan kanarabana sa akong anak ba na sa buhangan. Dagan kayo kaila. Nya, makapangampanya na siya dito para nimo ining eleksyon. Mao ba? O, Kons. Pastilan. Ako pa nimo, Konsihal,
mudagan ka kapitan din sa atong barangay. Ay siguro nang mudaog ka. Kay kanang kapitan nato karon last term naman na niya ron. So, dili na siya kadagan og usab o kapitan. So, angay lang nga ikaw mo ipuli. Basig, puhon-puhonan. Abagan tas Ginoo. Ay, dili konsoy, karon pa lang. Mga banya ko nimo para kapitan. Ay lang sabay. Maikog tas kapitan. Ay, ing na lang ko. Kay yakan ko ng tanang kuan sityo din sa ato. Ha? Ikampanya tayo kakons. Kay buutan gud kaayo kagut. Yun na, kini pala may mong gikinahanglan para sa ospital sa imong apo nang. Kuan lagi ba konsihal? Naalagi mga palitunong tambal. Unya, wala gitaw kwartang amahan kay naarape na subuangan. Unya ako, nasamot, wag ko kakuan kasuhod sa barangay ko. Sige lang, hailaga pala ka. Kung ako'y makapitan, sigurado na ka. Ay, salamat kayo ni mo ko. Okay lang, way problema. Dahil sa kalibo, para palit nagtambal si mong apo. Kana lang sa kay wa pa may sweldo ron. Ay, salamat, Kons. Ay, kanang watay pamliti diha. Mo man good ni sinsiyo, Kons God. Hindi ko 50. Para plitin ni mo, ha? Ay, salamat kayo, Kons. Daog na ka, Kons, pagkakapitan. Ako'y mangampanya ni mo. Sige. Salamat. Maayo. Nang, namoy sabon diha nga makapaputi sa sinina o makapahumot pagyod? Uy, sakto yung kay kaday. Doon na pa'y nabilin nga usa. Mauni ang pirming pangitaon sa mga nanay karong Pasko. Ang sarang sabon na? Surf Cherry Blossom Powder. Mauni akong sikreto sa mga puti nga sinina labi na sa panahon daghag kumbira. 2 minutos lang, instant puti na. Murag ni balik ang kabag-o o dili lang kay kanara. Instant bango pagyod. Maong sulit kaayo para sa mga wais moms. Wow, ingon anak ka paspas? Og instant bango pagyod? Ulagi. So way unya, iniguman ni mong luto, siguradong way agi sa sabaw o mantika ang gisulob nimo. Nang salud! Puti agi sulob, Salamat kay sa surf ng limpyo, puti, pumuputi-puti tapgid ang sinina, by bonus pa nga instant bango. Ingon bitaw ko nimo, day. Basta surf ang gamit. Paspas mo limpyo o humot pa yun. Mauni ang sikreto namong mga wise moms. Labi na akong busy sa pagpangandam pa sa Pasko. Tungod kay gawas nga barato lang si surf. Tipid pa tungod sa kaepektibo ini sa pagpaputi o paghatag og kahumot sa mga sinina. Salamat nang ha. Palitan ako si Nanay Ani para parehas ming ready bisag unsa pa ka busy sa umaabot ka Pasko. Naunsa man ka, uy, nagpatuyang naman lang kami yut, uy. Day, pasag di lang ko. Anak mo yun ang mamulitik ka ta. Kinanglan nga maayog yung kayo ka sa mga constituente. Inig-abot sa eleksyon, siguro na kang naas baluta. Lagi, pero layo pa yung taong kay sunod nga eleksyon. Uy, naunsa man ang taong ka? Layo man ang maduol, maabot, yapon mo nang pasag di lang ko. Total, huwag mo kong hilabot sa budget mo. Kanang akong gipanghatag nga hinabang, makakita na ako sa akong mga sideline. Mga relax lang, good. Relax lang, good. Bantay bitawa na kay ikatunol na ako, ha? Day, magpaputol ko kung ano ko ikatunulin mo dia. Bantay bitaw. Timan ina, ha? Ay, gyud pakita na ako kung wa na kay ikatunol na ako. Ay, ako na lang kipahala. Kung saan mo gawin? Di ko mahimong konsihal kung dili pa ko maayo mo da. Relax lang. Just leave it to me. Cons, nangita ni mo. Kisa man? Taga Purok 2 man ni Cons. Imo kuno siyang tao kaniadto sa eleksyon. Imong kanbasir. Ay.
Ano naman sa dusul mas ituyo, anak? May lain pa nga nadil mga yan sila ginabang. Sa pa, pasudlon? Pasudlon, Cons? Duha rin tuyo na, kung di may ginabang, mga yo og pinaskuhan. Hak. Wati ka pilihan na ni Ron. Sige, Dro, pasudla. Pasudlon? Hi, Cons. Ninumdum pa ka na ako, Cons. Tagadiin gani ka to ka. Ako, bitotong kanwasir ni mo pag-eleksyon sa una. Unya ka tong last nga eleksyon, imos ko what, sir? Oh, di ay ba? Oh, Cons. Ganyan sa may auto ni mo, ha? Ngayon lagi taon ko ni mo. Nabang taon ko, so eh. Usa matabang, ha? Ako diya lang akong bana namatay. Hangtod nun? Patay lang gyapon? Buhay ka diyo, pero igor ang huya, pagkawaman patay dayon. Kiring, usa man gyud problema. Ako naging banda, ha? Di mo ka matoo. Ya, naparo sa ospital? Awa no, gidaos murgi. Nasmurgi? Awa na, sir, gikuwas na kapunerya. Anas po nila rin. Awa na, sir, Cons. Saan ba din mong bana, ha? Kalagan mo ng bana ni mong patayan, Ay, ha? sos, na sa mo kay Waduatas punarya. Ha? Gano man? Wa man may ka-deposit taon. May tag sa St. Francis, kay okay na kayo may deposit, kay daman si Kujian Aldin Diaz. Wa man ko ika-collateral. Mga appliances na yun ninyo. Wala ko mo yung mga appliances. Na, aman, parang di kurinti. Oh, Gusto ka di kurinti? Ha? ay, bisag unsa. Basta di kuryente, pwede mo na i-garantiya. O sa may mga di kuryente ni mo dito sa inyo. Kaya ako nakita dito ko siya, murag, charger man taon to. Maprende to, Cons. Soye lang. Soye lang ansing ay. Ipatimbang na dito. Basig na wato na dito. Kanahan, binim mo. Tara. Ato-atoon, be. Karo mahipos ng inyong minutay, mahipos ng tarong. Tara. Ipakuha na ng puninarya. Sir. Taga-prenarya ako, sir. Ako yung manager. Ikaw mo yung manager sa puninarya? Yes, sir. Ay, kabala ka, sir. Natay discount. Sa lungon na to, nasa tay bagong promo ron, sir. Lungon nga waterproof, nasa tana. Lungon nga di-aircon, nasa tana. Kung sa may gusto mo, sir, palit ka? Kadiyot lang sa hepunta no sa na itong tagtungod. Ay. Pang! Dali sa sir, kare. ano man? Dali sa diri. Ang ano, Cons? Ako lang klaro na. Nga dili ako maoy mo bayad sa lungon. Kung dili, kamo. Pero mo ang iulan nga pwede bag-utangon. Misugot man. So, pagpili kung ano sang lungon ang imong pasudlan sa imong bana nga namatay. Kanang lungon nga jelly na, ana? Sir. Hala, oy, kagwapos, manager, oy. Layo rin speakers, manager. Katong speakers, taswapang kay naong. Mura magwapo niya ikaw. Astan. Naimbalmer nila dito. Mura yung patay na daan. Kaya sige na pagpili na lungon pang pagpili na. Ay, kisay nga ni mo, sir. Tawag kog tawawit. Tawiwit. Hala, oy. Dutan mo nga, oy, tawiwit. Sige daw, papilian na siya sa lungon ang iyang gusto ron. Kay kanang sakto gini sa kanang minatay nga iksusuod. Siya iso, sir. Pagkatayo lang dako-dako nga lungon, kanang masukod lang duha kay basig gusto na kuyog. So, pag ako sa'yo, joker kay ka. Kung may pa lang, ay sugot ko aning manager kay gwapo man. Ambot lang, o dili sod sa lungo na nga kanang akong bana. Ipahongil ko na ritsos lungag minteryo, panamunto na. Sugta ko manager. Sige na, ma'am. Kay sukdan at ikaglungon. Ilang di ay, ngano ko tawag sugdan ko na maglongon. Kung sama na ako'y namatay, pagpuyay. Maluoy ko sa kumbana nga tungod sa pagpaningkamot nga masuod siya sa mga tao ug aron makadaog siya sa sunod nga eleksyon, wag gyud siya balibad basta naay manganha og mangayo ginabang. Hangtod nga, miyot hoy, shtoy bangon uy. Huy. Bangon ba? Ano day nga natin? Ato ba nga itong mga nangita ni mo, oh, nasa tuntukaran? Sa man kuno na. Mga kinugos ni mo.
Katubang nanganini mo sa una ba sa may aging Pasko, murag misamot sila kadaghan ron miyot. Oh, Misamot ang akong kabalaka kay sa matag Pasko magkaanam og kadaghan ang iyang mga kinugos ug mga linudhan sa kasal, manganas among bay unya mangayog pinaskuhan. Unya to? Anya unsa naman? Sweldo na mo? oh, uday. Oy, nagsabot na ba ya ha? Ay gyud og uli din sa bay nga ang imong sweldo kuwang. Ha? Nga wa ka ikatunol nako kay magubot gyud ta. Kalma lang, uday. Ikaw ba? Kalma. Dili ba? Gusto na akong klaruhon ba? Kay basig mahitabuon niya itong akong gikahadlukan. Nagsabot na ba ta? Nyaon sa man, na kay katunol diha? O nahurot na imong sweldo sa imong pagpanghatag sa imong mga konstituwente? Ha? Tubagak ko! Ay, naunsa man to ka, uy. Kalma lang, good. Ang mukalma lang kumiyot, kung doon na kay itunol nako. Pero wa gani, magubot yung tibuok barangay, kay sila mo ay nakaingon ini. Unsa man, na kay katunol o wa? No, uy. Hain man. Mishi, ambe. Lagi. May kay na agad kay katunol. Kay ugwa pa? Ha! Naggunit na raba kong daag pinuti miyot. Mao nga IG kong binuangi. Kay... time pa. Day. Mangisa ko ka dito, tayo. Ha? Excuse me. Hoy! Animal! Ni ato siya gitunol pero sobroy raman eh. Wa man ay sod. Animal ka miyot! Animal! Miyot! Mo ni among problema ron kay wa na nanubra. Wa na gisubra sa sweldo sa akong bana pagkakonsihal kay nahurot nagpanghatag. Karon, wa na muli akong bana na siya sa barangay hall na tug. Di ka siya madaot ini? Nga sa barangay hall na siya matug? O siya akong buhaton para muuli siya? Unsa man og kamo ang pasultihon, Melissa? Pag-ampo. Thank you kayo. Salamat sa tanan nga itong mga kaigsuunan. Salamat kayo niya. Thank you kayo, Tipres. Salamat kayo sa tanan nga video. Pag-record na ito, paduong na bagyo. Paduong na bagyo. Pero may na lang kay hinay-hinay ra. 50 na bang hangin. Pero uwan. Sige. Sa Barangay Santo Niño, Dario Surig, Punyot, Yuni, Putoy, og Bagik. Labi ni GC Baril, mga igala. O kini si Usi, o si Lito, mo ni tigtay sa pukot nga di akagawas ang mga isda. Makuha na tanan. Masuot sa baril. Ang dili, si GC Baril, lahi ni siya kay panday mo ni. Si Consial Ridin Cabrera, Consial Arnold Garisti, Sammy Manigos, Boy Bajala, o gikan ni Pedro Pungasi. Okay. At ang mga taga-lutupan ha, kumusta mo diha? Tanong. Magkadaog na yun eh. Awan ako, si Alan ni Padong. Magkadaog yun eh. Lagi. Jen! Ate si Jen! Yes, Kuya Alan! Asa magka nga? Ang mura. Salami sa Don Pepe. Don Pepe Dark Chocolate niya para sa mga bata. Don Pepe Tablia, taas ang energy. Happy, perme. Unya, ugom-ugom sa Diamond Yema, OPM Special. Palit mo sa lami kayo nga tasty fish cracker ang Paulitos Macaroni Crunch. Thank you kayo! Sa tanang mga bata, inom yun mo yung Pepe Tablia, ha? The best kayo na ito imnon kung padong ta eskwelahan kay kondisyon kay ta. Unya, gumugumug Diamond Yema Special o OBM Special. Samtang maglakaw mo sa daan, unya, magugumuha na. Unya, ni Krisis ninyo, kaunsan mo, Paulitos Macaroni Crunch o tasty fish cracker. Marilami kay na itong kanon, unya, sa tanang mga tao ni Kuya Nagpipito, Dog GR Pipito, o si Inday Shin Pipito sa iyang Bromwich Beach. Kumusta mo tanan diha? Unya, sa tanang mga tao po ni Vice Mayor Choi Asnar Sorike Asnar Sarayan Kaki Ma'am Kashmir araw nga ilang mga tao diya sa opisina ang gigamit sad nga kape ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang Said Panyawan Coffee Mix mao na nabmi kinatong imnon kung mo trabaho ta kay kondisyon kita paning tuta mahumana nga atong trabaho sa ato ang Said Panyawan Coffee Mix ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban. Ati Pres? Okay, ang sendo dato ka rin adlaw. Si Inday Melissa, Tipres. Melissa. Problema siya siyang bana kay tungod kay matinabangon kay ang bana ba anton nga tabang unsa may mauna nga awan na ikatunol wa na gawa iyang bana ati Tipres tuwan lang taon po yun kuan kay barangay hall kay sige
Hatag yun, why ko ang sobre unsa ba niya? Basta Kita, ano? tagaan niya. Kay mo dagan gyud siya may plano, siya mo dagan kapitan. Nya saon na to ana nga wa na gyud siya ikatulog gyud kuan. Tuwa sa puyos barkayol. Luoy kayo. Sobrang lagyatag na sawa. Sobre. Sobre ko piso. Mag-practice siya dagan way kwarta-kwarta. Na, di pwede kita rin na Basta wa kwarta arte pres karon karon. Paita pud ana uy. Tinuod eh. Mga antik na kayong katawhan natin pres. Antik na. Muana na lang ko to. Bahala na unsa inyong pagdaan sa barangay. Basta muhatag lamang kwarta ini eleksyon. Maura man na. Maura May ako, wak ko'y kwarta, dagan na pagkikos mo. Ayaw, bahala na ro. Dagan lang yun. Bahala gitak daog. Ang importante na nga. Dagan lang yun ka. Practice ba? Ako may inon, basta, kaila mo na ko. Nga di mo butan, hubagan ka mo sunog. Adaog din ako. Lalainan ni mo do eh. Sampai, ganun din kang butan ako. Kailam ka na ko, yung kang wak ka kaila. Diya, bagan ka sa liog. Hubagan ka sa liog. Ang wak mo. Babo sa ang ako kadampa dong kanang mitir-mitir sa hatag sa Sita uy, mapurdoy kag maayo Ano po ana. mong pamilya? Pinbin na. Tinuod eh. Disol kay Ate Pres. Nakakili mga tao Ate Pres nga di kasabot. O pilay mo hatag sa pur ini. Kuan ba bait kayo mo kana. Ay, mara na kaapan uy, nana. Layo pa kang eleksyon, nangatag na siya. Wala na hangin ini ka eleksyon. Oh. Bam! Ikaw bam, katong pagdaga ni mo kutsihal be. Na kutsihal mo gyud ka. Kung gibasa mo, tagaan mo kamuti ba? Paano ko no diya? Be hari be. Kani. Katong Independente, wa mo jud ko mga hatag wa sad. wa magyud ay nga. Wa may gasto. Pero kaling iyang gihimong gulyat non o ato pwede atong paambitan na diri sa Mateo 18. Na diya eleksyon? But Mateo 18 verse 4. Ang labing dako ilawom sa pagmando sa Dios maong kadtong magpaubos sa iyang kaugalingon ug magpakasama ni ining mga bata. Ang butot mga kaning ang ari manggug ko sa bata bisag mag-away na sila pero tataod manghatag na siya gigunitang kindi. Tinawad ba? Manghatag na siya wala siya pagdumot wala siya kayo ubos kaning iyang pagserbisyo dili po ta kaingon nga kanang Ba siya buot. iyang tuyo gyud aron gyud siya mahimong number 1. Kay og namod sa panultiyon nga gusto ka mahimong number 1 kinahanglan nga magpaubos ka og magserbisyo kas kadaghanan. Mao na do. If you want to be number 1, you must be at service of the many. Naamo gud na. Kaning iyang Sugi na gibuhat. karon ro. Kining iyang gibuhat Nga nga Kada na pa nga manto ko. di ba kaning iyang gibuhat nga tuwa na lang gingin na niya ka na to na las barangay. Ay, dito lang to. Sibat lagi taon sa mga Sobrang nagyata, di mo na muli. Oh, Mhm. luoy kayo. Maayo man siyang tao kay manghatag pero isa to sa singon sa misis no. Sobra sa balay sa kay wala tay mahikap sa balay. Wala na tika palit og bugas, wala tika palit og sudan. Mitir-mitira lang po niya kay ang kanang mga ayuda panalitan nabutan na tong gulyat. Wala ba ka palit og lungon. Kana murag makapamaray, murag na may gigahin ana ang barangay council. Amor yan li ay. Ang ako na drunggan dito sa kong amigong kapitan na sa Leyte nga, pobre ang taon nilang barangay. Kanang mga ayuda panalitan, wa ikapalit og lungon ug naay panahon sa kamatayon, wa ikatag ang barangay ko agi pondo. Ang atot munisipyo na ako nitag 2,000 gulyat para sa mga pobre. Sa munisipyo. Oo, sa munisipyo. Ayaw lang kayo palabi dong miyo to grabe. Ay lang pala biisad kay kanang sa ako nagingon na may gitagana na sa barangay na may gigahin ana. Pero wala gyud pwede po ka ato sa munisipyo kay na gigahin ana. Usa na gipangayo, lungon? Di, Ate Pres, kanang sa iyang asawa, wa na siya ikahatag. Mao na problema. O wa na siya ikahatag ba? Wa na gyud siya yung sa usaw. Na kayo katag, napaday, o daraw. Ang sweldo, ang problema, ang sweldo, wa na mahabilin. Mao na. Kay lahi man sa kay ihurot lang niya gahatag. Mao na. Naaman sa uban gulat ka perti po makapalapala sa konsehal. Okay, may mukhang kapitan. Mabi-tabi, nada. Ako'y leader nimo. Sugat ko! Soy! Subliban! Sus! Dagan kutsihal ko siya! Watay para inom na. Di, ino ka uhaw kay Kunso, uhaw kayo. Ako. Ito ni utabay ri kong naong. Kaya ako kamaldita nito ka nito sa mga pag-uli pag Manon, ma'am. pag naog na ko struck ka Cebu, ingon din ang silingan nga kini lagi palahubog sad lagi sa. Kons. Very consme kanang palito mo yung consme.
nibutar mi ko nimo. Oh, karon. Ay, sa pagani ko pamahaw pag na structure. Nibutar ko nimo. Di gawas mo kabaldita. Iyon sa ka. Lima may kabuk nibutar mi nimo. Unya. Palitag mainom di ba? Unya, ma'am. Ako sa ko. Isang sa nagsugo niyo pamutar mo. Ingan ni mo. Sakto di mo ba? Maldita lagi ka na. Maldita lagi ka na. Dito ka lang, yan. Yan. Ang final ani. Final, babi. Kung naalag kita sa politiko, na may giingon nga sa ako nag-ingon, if you want to be number one, you must be at service of the many. Apan dili pod nga kanang apila nimo kanang monkey business gulyat pareha nga nauso karong mga isyo. Sa maayo eh. Pinadiyos lang apan mo lagi nga. Diniyos lang yun. Mitiri pod kay wala kay magamit sa inyo. Usay te punta na siyang asawa papulion ba kaniya kanas ba? Ah, malion ba niya nga. Barangay, di Luoy naman mo kayo, mo di na muli. Papulia aday unya pananglitan og nasayop siya karon, wala makakoreher niya kung imo pasagdan. Pasabta lang siya nga, okay siya mga hatag niya. Pagkahin po para sa atuwa, kaya wala ba tayo magamit? Mauna. Pamilya to. Oo, kailangan ba po lang panultiyon sa Biblia nga ang imong mga higala, maayo kayo nimo. Ultimong anino nimo sunod-sunuron. Pero waka, di nagyot sila, ikita. Di ka, Dinoda. Kada kung mga laki, may nakasabay gulit, no? Pagkita ba ka na ako, no? Napakita ni mo. Kwarta, di napakita ni mo. Ayaw ba, nice snacks? Mapakita ba ka, no? Ganun yun. Ato ako sa ila, di napakita. Salamat mo pa tayo dito naman nun. Kuna ko ang pasultihon.